Ay, liko labi. Muli. Muli, di man ako ganabuntag. Ay, kapalikuon. Dili na kay mali. Nakita. Dali, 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 dali. Dali, pangulos, pangulos ka, pangulos, dali kay. Ugto na kayo. Muli, problema na ito ganabuntag. Nakita. Liko lagi. Pura, imaw tayo. Sige ka, dili pura sa ligo. Pati gahian mo palikuon. Pati man mo. Gahian palikuon. Dugay pa kayo mata. Magsigduwa anang in anang gabi ito. Ya ini buntag pati dugayan mata. Dili, dili. Kaliligay. Ah, dili, dili, dili. Ah, gahi kayo paliguon. Oh, dili, dili. Ay, ligo, oy. Dili. Dili, dili, dili. Oh, Dili, dili. Ay, di ka paliguon, ha? Di ka buntag ng problema. Dili, dili, dili. Bel, ay. Ako na lang ay. Diya, dali, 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 kay. Ug ikaw, siyaw ta kadugay. Wala, wala oras. Kaon pa ka, magpahumot pa ka, imo na, kapay imo, pagpagwapo. Ukay ka bukal na lang sa amin. Sige, pagwapo, sige, pagwapo, maura na nga. Oh, dito, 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 dito. Dito, dito, dito. Mana, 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 dili, dili, dili. Dali, dali, dali. Kalita kay ko, dali na ba? Sige, kailangan. Uy, lita kay na siya. Isa na ro oras alas 7 na kapil. Dali. Sus, paita ni bata. Tiguang na kayo, magpailis pa. Ako na lang gani. O, ikaw, siya ta kadugay. Duha ka oras, una mahuman ilis. Pagdali, pagdali, pagdali. Kapoy lang nga, ka na. Nanotbras na ka. Brush ako gapon. Mas gapon. Uy, ang Lain to gapon, lain sa karon. Mao na isulta nimo. Og ligoon. Mingon nga, naligo na ko gahapon. Gada adlaw kita maligo, gada adlaw ta manotbras kay sige glak ang lakang. Gada adlaw ta maglakaw. Klase mo gada adlaw man, gada adlaw sa ka manotbras. Bisag ko'y klase manotbras ikaw maligo. Kay masikuan. Dire dire si aw ang tagalangay nimo eh. Kapoy gani mo naw. Pagdali dia kay magandam ko nimong baon, pagdali dia kay udto na kayo. Pagdali dia. Pagdali, patirban mo dugaya mahuman sa amin ha. Eh, magandam ko nimong baon. Dito na ko ba? Gapon ko ko no? Ba? Pamina ko gapon ko ba? Pagdali, pagdali dia, sige kag sud-on nimong sa amin, mao ra gyapon na naw nga sig kuan, mao na kalangayan nimo, sig pagwapo nga mao ra naw nga. Dali dia. May Dali. po nag-aang crush na ko nino? Pagdali dia dong, tarong dia eskwela dong. Mao ra gyapon na naw nga sig pagwapo, mao ra gyapon na. Pagdali dia. Ito na ta, linta kay ka. Katubang na sa amin. Dugay kay mokal. Dali, pagdali. Gusto na, kay mga na ta, dali. Pamuta, pamuta kay. May lang mumunta nga. Kaagis kong crush. Mumunta na to. Dong, gagmaya to na pahumot dong. Imo naman ang giligo. Para mahumot ko ba kay? Kaagis kong crush. Mumunta na to. Dali, dali, kuha na tong bago mo, dali. Bawit anang 100 dong ha, mga itong baon mo 100, bawit ataw na dong, kasi nakuha ng mga ano. Bawit ana, bawit ana. Baon na niya ako para lang nakuha ka dako sa mismo. Ha? Oh, sige na, dali, dali, dali. Oh, please, please. Oh. Dili lang pagkapat mo dong, naunta ka dako sa mismo. 6 hours later. Oh, dong. Nanaman lagi ka. Please, oh. Musta man? Mong klase, anong ngisi-ngisi maga? Di ba niingon mo ko kanina nimo nga bungko-bungko dai, bungko-bungko. Di ba niingon man ko nimo kanina nga nihatag ko nimo baon o 100. Yan niingon ko nga. Intawon dong bawi ataw ning 100 nga akong ibawon nimo. Unta dako kag iskoron. Musta man imong klase kay kay kuan? Musta man nag-exam mo wa? Kung science, exam science kanina pa. Science? Kay kuan. Nag-exam mo sa science kanina? Up to 50. Up to 50. Pila may score mo? Parang may naamoy ako hindi maganda. 10 ra. Sa up to 50, 10 ra imong score do. Ang kanang up to 50, 10 ra imong score. Oh, saklian ka 30. 30 na, 20 na ako. 20 na, 30. Sus, Ginoo nimo dong. Sa unsa man sa exam nimo sa science? Isa pa yung exam mo. Sa math. Sa math. Oo. Nag-exam sa mo sa math? Oh, 1 up to 50. Man. Pila may imong score? Mo gyapon, 10 gyapon. Ha? Aray, ka pala ka dra kay. An, saklian ikaw, 40 na. Oh, 40 ni. 40 ni. Oh. Sakli sa math. Sus, dong. Unsa naman daw gano oy, musuko unta ko nimo nya. Ang 100 nako 20 ra sa di mo gikuha. Pero, Sintaw naman dong. Naunsa naman ang taong ka oy, pati man nimo daghan na wrong. Naunsa man di ka sa eskwelahan dong nga kadaghan ang wrong nga up to 50, tag 10 ra imong kuha. Unsaon man pa, di man na ko ma, kuwan sa kong utok, di jud mawa akong crush. Siya pa kong crush. Crush, di mo mawagtas ko mo. Mauna nga sige ka gunahuna ang imong mga crush sa imong utok. Papagwapo ha ay grabe dugaya mahuman. Pero ultimo sa klase, ba't nila kang garo? Sige magkahunahuna na imong mga crush, di gyud mahimo dong nga eskwela lang kag tinarong. Sus, di ba na sila mawas ko utok man? I-enroll di ka sa kuana Boys Town kay puro na mga laki na i-enroll di ka diya ana ka piskulahon aron dili na ka kakita crush. Unsaon pa ba nga naway Madrid? Ha? Madrid. No. Naway Madrid. Ah, paggunda lang no, paggunda lang no, paggunda lang, undang lang eskwela no, undang lang eskwela no, undang lang eskwela, undang, undang.